kaaduhan sa sayote. Ang sayote maayong tinubdan sa mga mineralis. Daghan din yung mga minerals dyan. Tinubdan po ni sa vitamin C nga makatabang sa atong immune system. Antioxidants po ni nga makapugong sa sakit. Maunang barato-barato naman yung sayote, pamalit mo sayote. Unsa gamay ra po ni og calories. Maadyo day ko na po ni sa mga kuan gustong magpabilin nga himsog. Kitang tanan gusto man pang himsog. So adyo kini kalite. Paubos ang trabaho ko ay ubos. Ito. Unsa dali ra po nilutuon kung gusto ta magdali-dali. Kanirang sayote kay dali ra jud. Di man ni kinahanglan imong palakbon ini luto. Bisan unsang pagihan ni si Jah. Bisan unsang pagihan ni si Jah nga lutuon kay pwede gisahon, pwede isagulin og sinabaw. Mo lagi nanindot si Jah. Unja maadyo po ni sa ato ang digestion, mao ni importante kay daghan kini og fiber. Makatabang sa husay nga panunaw sa atong gikaon. So nay trivia na punta. Ang dahon day bunga sa sayote pwede na to gamiton isip herbal na tambal. Ilabi na sa pagpaubos sa ato ang mga pressure sa dugo, presyon sa dugo. Do sa una di nakaadyo sa gamay di man nikaadyo ang sayote. Di lagi po ganahan mo kuan. So mao ni nakapiskay. So ato na po ni si Jang kuan og istorya ha. Istorya bang kanang mga istorya bas kabayuhan og unsa di jud sayote. Gikan dili sa ato gitawag og sayote ni. O kanon nga sayote. So sa usa ka baryo nga gitawag og baryo sayote, dito nagpuyo ang usa ka mag-uuma nga nailan sa ilang abungdang ani sa sayote. Kini nga baryo nahimutang sa kabukiran diin ang klima bugnaw og hapsay ang yuta. Hingpit para sa pagpanguma sa sayote. So nanuki-nuki ko ani. So mo ni ang sugilanon sa baryo sayote. Dugay na nga tradisyon sa baryo ang pagtanom og sayote. Matag pamilya adunay sayote. Adunay kaugalingong umahan. Ug halos tanang balay ditong dapita. Adunay baging sa sayote nga nagbitay sa ilang mga koral. Apila sa kinabuhi sa mga tao ang pag-atiman sa tanom. Sukad sa pagpugas hangtod sa pag-ani. So sa baryo, adunay usa ka tigulang nga nailhan nga si Lolo Pedro. Mas may kaalam sa pagtanom og sayote og nagpaambit siyang kahibaw sa mga kabatanunan. Matag buntag madto siya sa iyang uma ug magdaro, mag-atiman sa iyang mga tanom nga sayote, mag-alima. Mingon siya, ang sayote dili lang pagkaon kundi simbolo kini sa panaghiusa sa atong baryo. Usa ka tuig niabot ang usa ka dakong bagyo nga naguba sa halos tanang tanong sa ilang baryo. Apil ang mga sayote. Nag-uol ang mga mag-uuma kay wala na sila makaon og mabaligya sa merkado. Apan wala magpadala sa kalisod ang mga taga-baryo sayote. Gidungan nila ang pagpanglimpyo sa ilang mga uma ug nagtinabangay sa pagtubo pag-usab ang ilang mga tanong. Sa paglabay sa pipila ka buwan, namo nga pagbalik ang ilang sayote ug mas daghan pa kini kaysa kaniadto. Ang tanan nagdiwata ug nagpasalamat tungod sa ilang pagsinagtanay, pagpaningkamot ug pagtinabangay na balik ang kaharuhay sa ilang baryo. So ang moral lesson bahin sa sayote, ang kinabuhi sama sa sayote. Makasugakon sa daghang pagsulay, basta magpadayon ug magtinabangay ang tanan. Ang panahiusa o pagpangita og solusyon sa problema mao ay makapalig-on sa usa ka baryo. So ang moral lesson sa kinabuhi mao ni nga ang kinabuhi sama sa sayote. Makasugakon sa daghang pagsuway, basta magpadayon o magtinabangay ang tanan. Ang panaghiusa o pagpangita og solusyon sa problema mao ay makapalig-on sa usag-usa. Ilabi na sa kinatibuk-an sa imong dapit, sa imong barangay. Di ba? Nindot ang idyahang istorya o nindot sab ang lesson nga atong makuha.
ug hinaot nga kitang mga tawo sa mausab ta sa sayuti, maghiusa, maningkamot, magsinabtanay ug magtinabangay.